Ang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Roma. Roma, Kapitulo 1. Gikan ni Pablo nga ulipon ni Kristo Jesus, gipili sa pagkaapostol ug gitawag sa Dios aron magsangyaw sa maayong balita. Dugay nang gisaad sa Dios ang maayong balita diha sa balaang kasulatan, pinaagi sa iyang mga propeta ug may tungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Nataho siya nga kaliwat ni David, ug sa iyang espirituhanong pagkabalaan, gipadayag siya nga anak sa Dios, uban sa dakong gahom pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo, nadawat ko gikan sa Dios ang katungod sa pagkaapostol, aron tungod ug alang sa iyang ngalan, makabig ang tanang katawhan aron mutuo sila ug mutuman. Lakip kamo nga anaa sa Roma, nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa, gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma, nga gihigugma ug gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Ang Dios nga akong gialagaran sa bug-os kong kasing-kasing, pinaagi sa pagwali sa maayong balita, mahitungod sa iyang anak, saksi nga kanunay ko kamong gilakip sa akong mga pag-ampo. Nag-ampo ako sa Dios nga niining higayuna, mahinayon na gyud ako sa pagduaw kaninyo, kay buot akong makikita kaninyo aron kabahinan ko kamo sa espirituhanong panalangin nga makapalig-on kaninyo. Ang buot kong ipasabot, mao nga magdinasigay kita sa atong isig kapagtuo. Mga igsoon, gusto kong nga masayran ninyo, nga kadaghan na ako magplano pagduaw kaninyo, apan may nakababag kanako. Buot usab akong makapangani diha kaninyo, ingon sa akong gibuhat sa ubang mga dili Hudiyo. Kay may katungdanan ako alang sa tanang katawhan, sa mga Grego ug sa mga dili Grego, sa mga maalamon ug sa mga walay alamag. Busad ako ang akong tinguha sa pagwali usab sa maayong balita nganha kaninyo nga nagpuyo sa Roma. Dili ko ikaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga mutuo. Una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. Kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao, ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan, sumala sa kasulatan. Ang gihimong matarong sa Dios, mabuhi pinaagi sa pagtuo. Gipadayag gikan sa langit ang kapungot sa Dios, batok sa tanang pagkadili Dios nun ug pagkadautan sa mga tao nga nagsanta sa kamatuoran, pinaagi sa mangilad nga pagkinabuhi. Kay unsay mahimong masayran mahitungod sa Dios, wala matago ngadto sa mga tao, kay ang Dios gayod mo'y nagpadayag niini ngadto kanila. Sukad na buhat sa Dios ang kalibutan, tinaw kayo nga nakita diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya nga mao ang iyang gahom nga walay katapusan ug ang iyang pagka-Dios. Busa, wala na sila'y ikapangatarungan. Nahibalo sila sa Dios apan wala sila magpasidungog kaniya, ingon nga Dios o magpasalamat kaniya. Ang ila hinuong mga gihunahuna, pulos binuang, ug nangitngitan ang ilang mga salabutan. Matud nila, maalam sila apan mga buang-buang diay. Imbis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mauna hinoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tao o sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nanagkamang. Tungod niini gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa malaway nga gitinguha sa ilang kasing-kasing ug gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Gipulihan nilag bakak ang kamatuoran mahitungod sa Dios, ug mao ilang gisimba ug gialagaran ang binuhat sa Dios, imbis ang magbubuhat nga mauntay angay daygon hangtod sa kahangturan. Amen. Tungod sa gibuhat sa mga tao, gipasagdan na lang sila sa Dios ngadto sa makauulaw nga mga kailibgon,
Bisan gani ang mga babae wala magsubay sa naandang paggamit sa ilang pagkababae, ug ang mga lalaki usab wala na makighilawas sa mga babae, kundili sa ilang isig kalalaki tungod sa kaulag. Ang isig kalalaki nagunay pagbuhat og talamayong mga buhat, busa nahiaguman nila ang silot nga angay kanila. Tungod kay ang mga tao wala man muilas sa Dios, gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa mahugang hunahuna ug sa salawayong buhat. Napuno sila sa tanang matang sa kangilad, sa pagkadautan, sa kahakog, sa bisyo, sa kasina, sa pagpatay, sa panag-away, sa panlimbong ug sa kalaway. Manlibak sila ug magdinautay sa usag-usa. Nagdumot sila sa Dios, mga hambugiro, mapahitason ug andakan. Tigmog na sila dautan ug musukol sa ilang mga ginikanan. Mga buang-buang sila, dili mutuman sa ilang mga saad, ug wala sila'y kaluoy o pagbati sa uban. Nasayod sila nga ang balaod sa Dios nag-ingon, nga ang mga tao nga nagkinabuhi niining paagiha, angay sa kamatayon. Apan nagpadayon sila pagbuhat niining mga butanga, o gidasig pagayon nila ang uban sa pagbuhat usab niini. Roma Kapitulo 2. Busa bisag kinsa ka pa, wala kagayoy katarungan nga maghukom sa uban. Kay kun maghukom ka sa uban, apan nagbuhat ka usab sa ilang gibuhat, gihukman mo ang imong kaugalingon. Nasayod kita nga gipasikad sa kamatuoran ang hukom sa Dios batok sa mga tao nga nagbuhat nining mga butanga. Nagtuo ka ba nga makalingkawas ka sa silot sa Dios kung gisaway nimo ang gibuhat sa uban apan mauusab di ay ang imong buhat? O giabusahan ba nimo ang iyang pagkamaluluyon ug pagkamainantuson ug pagkamapailubon? Wala ka ba masayod nga gikaluy-an ka sa Dios aron ka maghinulsol? Apan gahi kag ulo, busag gihimo mo ang kaugalingon mong silot nga labi pang dako unya sa adlaw nga ipadayag na ang kasuko ug matarong nga hukom sa Dios. Kay hukman sa Dios ang matag tao sumala sa iyang mga buhat. Alang niadtong mga tao nga nagpadayon pagbuhat ug maayo ug nagtinguha sa himaya, sa kadungganan ug sa kinabuhing walay katapusan, hatagan sila sa Dios sa kinabuhing dayon. Apan ipahamtang sa Dios ang iyang kasuko ug kapungot ngadto sa mga tao nga naghunahuna lamang sa ilang kaugalingon ug nagsalikway sa kamatuoran ug magbuhat sa dautan. Sakiton ug paantuson ang tanan nga nagbuhat og dautan. Una ang mga Hudiyo ug unya ang mga dili Hudiyo. Apan hatagan sa Dios og himaya, dungog ug kalinaw ang tanang nagbuhat og maayo. Una ang mga Hudiyo ug unya ang mga dili Hudiyo, kay walay pinalabi ang Dios. Ang tanan nga nakasala nga wala mailalom sa balaod ni Moises, laglagon apan dili pinasikad sa balaod. Ang tanan nga nakasala nga ilalom sa balaod, hukman pinaagi sa balaod, kay dili pinaagi sa pagpamati sa balaod nga ang mga tao mahimong matarong at tubangan sa Dios, kundili pinaagi sa pagbuhat sa gisugo sa balaod. Ang mga dili Hudiyo wala mailalom sa balaod, apan kung sa kinaugalingon nilang paningkamot, magbuhat sila sa gisugo sa balaod. Kana nahimong balaod alang kanila, bisan tuod wala sila mailalom sa balaod. Ang ilang binuhatan nagpakita nga ang gisugo sa balaod nasulat diha sa ilang kasing-kasing. Ang ilang mga konsensya nagpakita usab nga kinit tinuod, sanglit ang ilang mga hunahuna usahay naglaban kanila ug usahay nagsupak kanila. Sumala sa maayong balita nga akong giwali, mao kini ang mahitabo unya ni adtong adlaw, nga ang Dios pinaagi kang Hesukristo maghukom sa tinagong mga hunahuna sa mga tao. Apan ikaw nag-ingon nga ikaw Hudiyo ug nagsalig sa balaod ug nanghambog nga Dios nun ka ug nasayod unsay kabubuton sa Dios alang kanimo ug gitudluan ka unsay matarong sumala sa balaod. Naniguro ka nga ikaw giyas sa mga buta,
kahayag sa anaas sa kangitngit, magtutudlo sa mga buang-buang ug sa mga walay alamag. Nasayod ka nga anaas sa balaod ang kahupnganan sa kahibalo ug sa kamatuoran. Kay ikaw nagtudlo man sa uban, nganong dili mo man tudluan ang imong kaugalingon. Nagwali ka man nga gidili ang pagpangawat, mangawat ka ba diay? Nag-ingon ka man nga ayaw panapaw, manapaw ka ba diay? Gilikayan mo man kaha ang mga Diyos-Diyos, kawatan mo ba diay ang mga templo? Nang hambog ka man nga nagtamod ka sa balaod sa Dios, pakaulawan mo ba diay ang Dios pinaagi sa paglapas sa iyang balaod? Kay nag-ingon ang kasulatan. Tungod kaninyong mga Hudiyo, gipasipadaan sa dili mga Hudiyo ang ngalan sa Dios. Kung tumanon mo ang balaod, magpulos ang imong pagkatinuli. Apan kung lapason mo ang balaod, maayo pa lang nga wala ka magpatuli. Kung ang mga dili Hudiyo nga dili tinuli, nagtuman sa gisugo sa balaod, dili ba ang Dios mag-ila kanila nga tinuli? Og kadtong mga dili tinuli apan nagtuman sa balaod, maghukom ka ninyong mga nagtamod sa balaod og mga tinuli, kay gilapas man ninyo ang balaod. Kay ang matuod nga Hudiyo dili kadtong sa panagway lamang, o ang matuod nga pagkatinuli anaa sa gawas o sa lawas lamang. Ang matuod nga Hudiyo mao ang Hudiyo diha sa kasing-kasing, kay ang matuod nga pagkatinuli mao ang anaa sa kasing-kasing ug buhat kini sa Espiritu sa Dios. Dili sa sinulat nga balaod, makadawat kining tawhana ug pagday gikan sa Dios, dili gikan sa mga tao. Roma Kapitulo 3. Nakabintaha ba ang mga Hudiyo sa mga dili Hudiyo? May kapuslanan ba ang pagkatinuli? Daghan. Una sa tanan, gipiyal sa Dios ang iyang mensahe ngadto sa mga Hudiyo. Unsa may anaa niya na kung pipila kanila, wala magmatinumanon. Nagpasabot ba kini nga tungod kay wala sila magtuman, ang Dios dili usab mutuman sa iyang saad? Wala. Magpabilin nga maminatud-on ang Dios, bisan pa og bakakon ang tanang tao, sumala sa kasulatan. Sa imong pagpanulti, makita gayud nga matarong ka, og mudaog ka sa dihang hukman ka. Apan kon ang atong pagkadautan, makapadayag hinuon sa pagkamatarong sa Dios. Muingon ba kita nga dili matarong ang Dios sa iyang pagsilot kanato? Nagsulti lang ko sa mahimong isulti sa mga tao. Dili gayod, kay kung dili matarong ang Dios, unsaon man niya paghukom sa kalibutan? Apan kon ang akong pagbakak, makapasidungog hinuon sa Dios, pinaagi sa pagpatinaw pag-ayo sa iyang kamatuoran. Nganong hukman pa man ako, ingon nga makasasala. Nganong dili na lang kita mo ingon, magbuhat kitag dautan, aron mo resulta ang maayo. Gani may nag-insulto kanako pinaagi sa pagpasangil, nga ako nagsulti nining butanga. Silutan gayud sila sa angay kanila. Karon, mas maayo pa ba kitang mga Hudiyo kaysa mga dili Hudiyo? Dili. Sumala sa giingon ko na, ang tanan, Hudiyo o dili Hudiyo, na ilalom sa gahom sa sala, kay ang kasulatan nag-ingon. Wala gayoy tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios, og nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Ang tutunlan nila sama sa binuksang lubnganan. Gigamit nila ang ilang dila sa pagpanglimbong, og nanggula sa ilang mga ngabil ang kamandag sa bitin. Puno sa pait nga mga tunglo ang ilang mga bakba. Gipakasayon nila ang pagpatay. Dihay kalaglagan og kasakitan sa ilang giagian. Wala sila mahibalo sa dalan sa pakigdait, ug wala sila magbatun og kahadlok sa Dios. Karon nasayod kita nga ang tanang sugo sa balaod alang lamang niadtong nailalom sa balaod, aron wala kitay ikabalibad
ug aron mailalom ang tibuok kalibutan sa paghukom sa Dios. Kay walay mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang mahimo lamang sa balaod mao ang pagpaila sa tao nga siya nakasala. Apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tao ug kini dili pinaagi sa balaod. Gipamatud-an kini sa balaod ug sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo, kay managsama man ang tanang mga tao. Nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila, mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Niining paagiha gipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong ug tungod sa iyang pagkamapailubon wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. Apan karon gitagad na niya ang mga sala sa mga tao aron pagpakita nga siya matarong ug himuon niyang matarong ang tanan nga mutuo kang Hesus. Karon unsa na may angay tang ipanghambog? Wala. Nganuman, tungod ba kay ang tao nagtuman sa balaod? Dili. Kundili tungod sa iyang pagtuo. Kay mao'y atong gituuhan nga ang tao himuong matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. O Dios ba lamang di siya sa mga Hudiyo? Dili ba Dios man usab siya sa mga dili Hudiyo? Matuod nga siya Dios usab nila, tungod kay usara ang Dios. Himuon niyang matarong ang mga Hudiyo pinasikad sa ilang pagtuo, ug ang mga dili Hudiyo himuon niyang matarong pinaagi usab sa ilang pagtuo. Nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala. Gilig-on hinuon nato ang balaod.